ang finale sa confession nga tukhang. Pero before that, ladies and guys, palihog kog subscribe sa mga wala pa nakasubscribe o palihog kog tupulok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre ang part 1 to part 5 ani nga to ang story nga tukhang is naa sa tuang YouTube channel. Ang link ana nara na sa may description box below. O karon ladies and guys, ani ana ang finale sa confession nga tukhang. Naalagi ka, una jud na kong pangutana sa iyaha. Dugay ni tubag as usual. Mao man na iyaha basta gilagot na. Dugay na mutubag maong kabalo nako nga galagot na jud ni. Kung galagot siya, mas galagot ko. Magunsa man ka diri. Mao na siya kung gipangutana niya. Katindugo non ta ako aron komportable ko sa posisyon nako, pero natulog pamanggod akong pag-umangkon. Basig mag-iyak, gikunutan ko sa kilay sa maw. Murag lamig kilay nga baga ra ba. Nangutana siya sa kuha. Noon sa naman pud ka? Gahapon ra ko sigig text og tawag nimo ha. Mitubag ko nga, wala man good. Gikapoy ra ko. Magbuot day ka nga dili ti ka replyan. Mitubag si Gabriel nga, undangi ko anang gikapoy nimo ha. Kay last time nimong ingon nga gikapoy ka, nakigbulag ka na ako. Mitubag ko, ikaw guro gusto na makigbulag na ako. Ug mitubag si Gabriel nga, nganong ako man nga ikaw manang mokalitra. Mitubag ko nga, ako na pud imong pasanginlan, ako na puy sadan. Dahil mitubag siya, nga kinsa pa man di ay lain. Lisod pod og ako nga igo ra ko na narbaho didto. Dayon ikaw mo kalitrag kawala. Mutubagon ta ko pero timing pod ni si mama mabutoy. Dili pod ko ganahan nga makabalo siya nga galalis ming Gabriel. Giimbitar niya si Gabriel nga mukaon og linatikan nga saging og kamote. Si ate kay gikuha iyang anak sa kuha. Mingon akong ate nga pag-istoryahanay mo bebe. Unsa na pod nang kabuang nimo. Itubag ko nga wala manggod ko'y gihimo. Then mitubag si ate, nga klaro kayong naa. Dili na mauli diri kung wala. Spoiled kayo ka. Timan dili ka gwapa. Mailisan ra kagdali. Sa kagwapo ana, mabiyaan jud ka anang batasan nimo. Litanya sa kong igsuon. Gisapot noon ko. Nigana akong insecurities. Nagtapad mi ni Gabriel nagkaon. Wala na siya nako akatahi. Duro rajud kog kaon bahala siya. Nangutana ang mama nganong niuli lagi si Gabriel. Ug nakuratan ko sa tubag sa kagwang. Mingon siya nga mananghid unta ko ninyo te nga ikuyog na ko si Mary sa akong gitrabahoan karon. Mga 1 week kami dito te. Mobalik naman pud ko sa station. Yati tawhana. Magunsa man ko dito. Ako siyang gisipatan. Nabuang naman jud ko rin tawhana. Kabalong na ako'y trabaho. Then mingon ako mama, nga 1 week na lang manday unta Gabriel. Nganong ikuyog pa man nimo ning bataa. Mitubag si Gabriel nga dili nako kaagwanta te. Nabuang as tubag ni Gabriel. Wala joy ulaw. Si ate durog katawa. Naulaw kay ko sa tubag ni Gabriel. Mobalibad unta ko pero ang kamot ni Gabriel gahikap na sa paana ko. Ahak jud tawhana. Unang pagkalunes, nag-file ko 1 week leave pero gidismiss akong amo kay mag-work from home na lang daw ko. Which is a good thing for me. Half day ra nakuha ni Gabriel ang need nako nga papers para makalusot ko sa border. Gipasagdan na siya nako nga mag-prepare sa papel. Iyaha bitawng desisyon eh. Hangtod karon wala pa jud may klarong tingganay. Usahay rami magtingog kung naaray ipapangutana.
Sa pagkahapon sa Lunes, nakagikan nami. Whole night jud ni nga mag-drive si Gabriel. Natulog ra ko, bahala na siya sa iyang kaugalingon. Nakamata ko kay gihabulan mananiyag sa rong akong legs. Ingon siya, nga gihabulan rati ka ha, basig manipa ka. Depensa ni Gabriel kay gisipatan ako siya. Ako siyang giingnan nga chancing ka, latsa. Ito bag si Gabriel nga, di chancing na, katulong nagbalik, ayaw sa ako awaya. Nipiyo na lang kog balik, ikatulgon pa jud bitaw ko sa tinuod lang. Pagabot na mo, kay abi kog didto mimo diretso sa training center. Didto man di ay atong murag apartment nga girintahan niya. Same ra gihapon sa diha. Narabaw jud ko'y bad experience diri. Abi kog matulog pa siya kay kapoy biya og drive og 10 hours, pero gailis naman na siya sa iyang uniform. Ug ako siyang gipangutana nga di ka matulog sa. Ito ba siya nga dili na. Napa ko'y lecture tiwason. Mag-prepare pa ko para ugma. Tulog sa diha. Padala ra kog pagkaon ni mo dire. Ayaw og gawas-gawas ha, kay wala ka nasayod pa dire. Muuli aradayon ko. Ug mitubag ko, nawawat ako. Excited ra jud ka makakita sa imong ex. Nikunot ang hagtang niya, pawala-wala po damawa. Abi niya wala ko kabalo. Mitubag siya, si Catherine. Ako siyang giinag ambot nimo. Mitubag si Gabriel. Oo, ex na ko siya. Dayon, mitubag ko nga, dayon, pagbalik mo, let's check ka. Mitubag si Gabriel, nga nitukar na jud ka. Himuan na pud ko nimo sala. Unya na ta mag-istoryahanay. Hapit ako malate, behave diriha. Gitalikdan ra na ako siya, nihalok pa na siya sa kung ulo ay ha nilakaw. Huminga si Gabriel, nga ugma na nato na istoryahan nang nakasapot si Mongotok. Ayaw lakaw ha, daghan kong mata na drimeri. Dili ka kalaho sa border. Istoryahan ti kadaan. Love you lang ga. Bahala siya siyang kaugalingon. Natulog kog balik kay gikapoy ko sa biyahe namo. Nakamata ko sa paghigda ni Gabriel. Gisiko nako kay ni Dot man nag-ayo nako. Pero wala di ulaw kay mamira pa man jud. Ako siyang gingnan nga init kay Gabriel. Giigang ko. Palayo nako. Mitubag siya. Nanginit ra ka kay tapad ta. Ayaw sa og minalitabe. Patulgas ako. Og ang amaw gihimo niyang ugnan akong dughan. Ako siyang giingnan nga dili ko kaginhawa Gabriel. Leche. Ito siya akajot ragod. Mo di ay maayo kayo ang tulog sa imong pagkumangkon dere. Pumuta man sa akong saputon. Ako say baby ni mo karon samtang wala patay baby. Nahilom ko sa gingon niya. Yati tawhana. Maayo man jud kaayo mo gamit og istorya ay. Ipasagdan na lang nako siya nga natulog sa niadto nga posisyon. Then kining Gabriel na muka og kadlawon. Gimingaw ko na siya. Mawang ending gadyug-juganay mi. Mao jud ni ending na mundo ha. Basta maduol na ning tawhana, mura kog yawaon sige. Energetic ra ba jud kaayo. Dugay mahuman. Latsa. Ang rason niya, dugay kuno na ipon. Kidala raman guro ko ani niya kay pagawsanan. Nilet siya na dyan. Limingon siya sa kuha, nga di ba nag-ingon ko nga mo text ka kung nakay pangutana. Gahiag uloy, dili man kasabot, yama-yama niya. Ug ako siyang giingnan, ilom diha. Pa-blind-blind pa ka. If I know nalipay ka nga nagkita mo si mong ex balik. Pagkuyog mo oy, niandar na pod akong kamaldita. Mitubag siya, nga nalipay bitaw, dayon unsa may problema na. Nisamot akong bakukang sa utok. Letche jod tawhana. Mong ako siyang giingnan, nga pistot manday ka. Kuyog niya kay didto manday ka nalipay. Ang amaw gingisihan ko.
Mitubag siya, nga tug-an kong nagselos kang madam, dili nang pataka rakag pasangin. Tara, uyog ta sa training center. Ayaw lang paglaroy-laroy dito ha. Sumotong wala na jud ko nagpabebe. Gadali-dali judayan ko gilis. Gapaseksi ko kay maulaw sad ko mukuyog ni Gabriel nga murag maid niya. For sure, daghan ang nagka-crush ani. Pag-abot na mo kay pagkadakua man day sa lugar. Tiningon siya nga diha misigig jogging love, maong hanginan ko. Wala ko nitingog siya ha, busy kog tanaw sa gawas. Daghan pang giyama-yama ang Gabriel mura jud og tour guide. Nidiretso siya atong isa ka building nga daghang mga police trainers. Medyo naulaw ko. Na-awkward ba? Then mingon si Gabriel sa ko nanalaw man ligita. Gisura ko sa amaw. Umitubag ko, nga kulbaan na ko Gabriel. Ayaw pag-assume diha. Pagkanaog na mo ang mga mata na sa mua. Kanipod si Gabriel walay ulaw. Mohawi jud sa hawak na ko. Mauli ginang niuli, gikuha juday niya. Yawit adtong usa ka pulis, nalimot ko sa ngalan. Wala jud kaagwanta ligi ni si sir. Bantog rag ulian jud. Napunog sora si Gabriel ug ako kay gihilomara. Ismail ginagmay bisag dili makita kay nakamask. Ug gibiyaan kong Gabriel dito ug gipakuyugan kog usa ka pulis aron na ako'y makaistorya. In fairness, tabian bayhana maong nalingaw rapod ko. Napamanggod daw combat lecture si Gabriel. Curious ako pero bawal man daw ko dito. Pagkaudto kay nagdungan ko kaon nila. Naulaw jud ko kay ako ray nalahi dito. Basin makaingon sila nga kuyog baboy kong Gabriel. Siya na nagkuha sa kong pagkaon kay maulaw ko mupila. Nagkakuyog mi sa table at tong mga kauban niya. Medyo familiar na ko tong uban. O to kong gipangutan na siya nga familiar lagi ni sila Gabriel. Pagtanaw na kong Gabriel kataw-unon man siya. Umitubag siya, "Nonsa ka?" Ug ako siyang giingnan, "Nonsa ka?" Katawa lagi ka. Umitubag si Gabriel nga kuyog na ko ng uban adtong unang nagkita ta ba. Kadumdum ka asa ta nagkita, madam. Dalasura man ang pagkasulti ni Gabriel. Murag amaw. Umitubag ko nga nalimot man ko. Umitubag si Gabriel nga sure oy, ikaw good. Ipadumdum maranako niya. Ahak yun ni si Gabriel. Namula ko sa kabuang niya kay basig nakadungog ang mga kauban namo sa lamisa. Hapit na minahuman og kaon og sa dihang maapoy pag-abot ni Catherine. Kung gwapa man gali siya sa picture, masamot sa personal. Karang dili ka mag-expect nga police day siya. Wala na akong self-confidence kay nagkaubos na. Ang ayan kay siya siyang uniform. Bagayon din silang Gabriel. Yate, nasakitan na noon ko. Akong gitanaw ang Gabriel unsay reaction niya. Ang kagwang gatutok dahi nako. Nidoon si Catherine sa mong table. Nakita dyan nako ang paglingi sa mga ka-table namo dari nako. For sure, kabalo sila unsay past ni Gabriel o Catherine. Huminga si Catherine nga, "Hi, ikaw si Mary?" Catherine di ay, friend ni Gabriel. Lami kayo ingon nga, friend ra jud. Gisiplatan ako ang Gabriel ug ang Gabriel gatutok ra nako. Gahulat guro unsay reaction nako. Ahak jud tawhana. So nag-smile rapod ko niya. Umiingon, "Hello. Yes, ako si Mary. Dugay na mga friends ni Gabriel." Huwasan jud si Gabriel karon. Medyo na-awkward si Catherine. Umitubag siya. "Oh yes, classmate me at tong ga-training pa me." Umitubag ko, "Nadugayan naman day no? Maayo kay friends ara gihapon mo karon." Gi-emphasize jud nako ang word nga friends. Umitubag si Catherine nga oo, mojo'y tugot sa Ginoo namo. Friends. Confirm, wala pa ni kumove on. Gitasan ako kilay ang Gabriel. Siya pod kay poker face ra. Wala na ko'y nahimo adto. Lisod po gawayon ako si Gabriel kay lagi wala pa ka-move on niyang ex.
Nilakaw ra din si Catherine. Nihapit ra siya sa mong table para makigila-ila. Unang utana ang Gabriel, unsan man po nang yunhon animo? Nidoko ko. Lisura po na ni sigitag ka-insecure oy. Natawo na lang unta kong gwapa kayo. Mitubag ko, nga wala man. Ug mitubag si Gabriel, ngaingon sila kanang wala daw sa mga babayi kay naa daw na. Tinuod? Nahilom ko. Lisod po og moingon kong Gabriel nga na-insecure ko. Patyo na lang ko niya. Dili jud ko mutugan. Ug ako siyang giingnan nga wala lagi. Ug nangutana si Gabriel, "Sure ka?" Nitando ko sa iya after adto kay giingnan ako siya nga muli sa kadyot sa apartment niya. Dili pa unta mo sugot ang unggoy. Giingnan ako nga naa ko'y ipasa nga report. Wala na siya nahimo. Gipatod ra ko niya kay naa pa man siya lecture. Then mingon si Gabriel, maghimog reporter ha. Dili mag-impake og mulayas. Mitubag ko, nga dili lagi. Wala man jud kay plano mula ko oy. Katapol, lisod ra ba ang paglabang sa border. Pagabot na ako gitawagan din ako si ate, bahalag na pa siya'y trabaho. Lumingon akong ate, nga nanawag man ka, kumusta man ka diha? Mitubag ko nga, ate, normal ra ba ning sige ko ka-feel nga threatened sa mga babayi nga nagpalibot ni Gabriel? Mitubag akong ate, wow, coming from a super confident sister, noon sa noon po day ka? Mitubag ko nga, gwapahaman day aning ex niya no? Duro manon siya gatawa sa kong gisulte. Umingon akong ate, nga nakita na mo? Yan pila pa man kaliguan imong himuon ay ha ka maka-level niya. Ahak dyan si ate kay walay tarong ka istorya. Ako siyang giingnan, nga let siya mga oy. And then mitubag akong ate, nga panguyab pagwapo be. Ang maayo bitaw himuon ni mo be pag tinarong si mong pangutok. Katawa na po siya gayo. Then ako siyang giingnan, nga bulagan na lang ako si Gabriel te. Yati kayo sa akong unahuna lagi. Mitubag akong ate, nga himua akong makagawas pa ka. Magpa-assign ka na dire sa tuwa bisag tagadiha iyang pamilya kung dili na seryoso. Utok gamitabi, dili insecurities. May tubag ko nga, lisura man ani oy. Umingon akong ate, nga sulayig pakigbulag niya kung mao jud nay gusto nimo. I hope makasurvive ka sa heartache. And I hope makauli pa ka dire. Duro na pud siya katawa. Ako siyang giingnan, buang mga teoy. Umingon akong ate, nga oy day, huna-hunaon sa inaani mo nga sige kabalikan ni sir. Mutubag unta ko nga sex. O akong giingnan akong ate, nga kagwapa guro na ako. Then mitubag akong ate, nga confident kayo basta ako alang kay huna-hunaa sa nagtarong diha. Dili pod siguro mo sakripisyo si sir kung dili tinud-anay iya ha. Basta ikaw ra jud ang makadesisyon ana. Basta good luck kung makauli pa ka nga single dere kung makigbulag ka ana. Then sunod akong gitawagan kay ang college best friend nako. Kung nangutan akong best friend nga na feel threatened ka. Mitubag ko nga oo, gwapaha man. Mitubag siya, ex naman kahana niya. Kay nga nung nag-char-char pa sila gihapon. Mitubag kog murag. Naniana siya nga murag. Murag wala or murag naa. I-sure sa na diha. Then miingon ko nga naglibog ko. Umingon siya nga ayaw kalibog diha. Ang importante in love si Mr. Macho nimo. Ex na bitaw na. Past na ba? Ikaw na'y present and hopefully ang future. Laban lang jud diha, bahalag magkinaunsa. Uran-uran pud ko nga hinuktok. For the first time gonhon na ako daan ay ha ko nagdesisyon. Og sakalit lang nitingog ang cellphone nako. Notification sa Facebook. Nalisang ko sa notification. Gabriel is in relationship with Mary. Ahak. Gipublic na ni Gabriel among relationship. Na-post po siya sa akong wall. Nakakita akong mga friends. So may comments sila, morning nagbulag. For real na ni madam. Sana all madam gipublic.
Bisag si ate nag-chat na ako. In a relationship naman lagi status ni Sir B. Ikaw may nagusob? Mitubag ko nga wala uy. Siya raan ate. Gikilig jud ko sa gihimo ni Gabriel. Let's kayo. Hawasan tanang gibati nako nga pagduwa-duha. Then mingon akong ate, nga pag-change na po dihay, feeling gwapa jud ka kung dili ka mag-change status. Sumoto akong gisunod ang giingon sa akong ate. Yates, gikilig akong keks. Pagkahapon ni uli nagdalikyat si Gabriel gadalag makaon. Dako kayog ngisi tawhana. As usual, igat-igat gihapon mi. Mao na jud ni amuha. Kadyo trapod lagi siya kay wala pa sila na human dito. Kumingat si Gabriel, ngantos ako. Balik karakoon niya. I love you. Paggawas niya sa kwarto. Ako siyang gitubag. Nga thank you. Nasuko manoon na siya. Kumingon siya, Mary, masay thank you diha. Nibalik dyan na siya. Yayo siya na kong katawa. Abnormal jud tawhana. Kumingon ko, nga thank you lagi. Then mingon si Gabriel, nga ingon ko nga I love you. Unya, thank you di ay tubag ana. Pag mitubag ko, nga oo, masapam day lain. Then mitubag si Gabriel, nga sa manay, tubaga di hagtarong. Nibalik dyan na siya o gihalog ko. Mura magbata tawhana. Nag I love you na lang ko gawa sa ilong. Kung nasa training center si Gabriel, kay gatrabaho pod ko. Wala pod ko ni gawas kay hadlok sa COVID. Moli na siya inigpaniudtog panihapon. Didto jud nako nakita nga busy jud ay siya. Dugay gali pod siya makauli ini gabi. Ug ako siyang giingnan, nga dugaya pod nimo muli Gabriel. Ikaw may tigpalong og suga nila. Joke rato na ako. Ug mitubag siya nga napamanggoy lectures bisag gabi na. Trabaho pa man ko love bisag gabi na. Part na jud na mo galing gidala tikad diri aron makasabot ka nako. Ug mitubag ko niya nga kasabot man gyud ko nimo. Then mitubag siya nga aw mao ba bantog rag kalit ka nga dili makontak. Ikaw mo'y dili nako masabot. Then mitubag ko na problema jud na. Then one night na event silang training center. Gidala ko niya. Medyo naulaw ko kay dili biya nako field iyang trabaho. Dili kay ko ka-relate. May gali na ako'y dalang dress nga medyo mubagay sa event nila. Dili baya pud ko ganahan nga mukuyog ni Gabriel nga murag katabang niya. For sure mag-abot na jud ming Catherine dito. Past versus present na jud mi. Then mingon si Gabriel nga sexy man kayo atong likod. Kilabtunon jud ni si Gabriel. Medyo close man gud ang atubangan sa dress pero medyo open ang likod. Likod ray labanay karong gabiuna. Then ako siyang gingnan nagituyo na para likod ray panuhoton niya. Wala na lang siya ni comment. Nahotdan guro siya words. Imbis pugan ako kong buhok para ma-emphasize jud akong likod, kontra pud ning Gabriel. Dili na lang man daw mi mudayon kung dili nako lugayon akong buhok. Maong nisugot na lang ko. Dayon ni pwesto mi atong table dapit sunahan. Good thing is na apo di ay didto ang mga asawa at tong mga kauban ni Gabriel. Naro ko'y makachika-chika. Murag namong tanan ako may uyab pa dito. Lisod pod nga wala man guroy plano si Gabriel makigminyo. Ug wala jud ko na sayop. Gatagbo jud among dala ni Catherine. Taas jud bayhana nga bisag naka-heels ko taas gyapon siya nako. Ismile man ki siya nako. Yate. Magminal dita unta ni siya aron na ako'y ikarason nga dili ko ganahan niya. Ongoing pa ang program pero nisinyas kong Gabriel nga mugawasa. Nanawag manggod akong boy best friend. Murag broken hearted. Tinuod yun ang maayo kahit mo advice sa uban pero sa tong kaugalingon dili. Yalam-alaman pa intawon ako tawhana kay gamaoy man. After sa tawag mobalik na unta ko sa venue ug sa dihang nakita man ako si Catherine sa kilid. Ambot ba na unsa ko nga niduol man ko niya. Hello ma'am. Tawag na ko siya. Wala siya ga-expect nga ako maoy malingian niya.
Mitubag siya. Ngawi Mary, ikaw manday na. Asa man si Gabriel? Mitubag ko, nga ito ag sulod. Nalungot ako ipapangutana si Mohaba. I hope dili ka ma-offend. Kung nangutana si Catherine, ngunsa man na. Huwag ako siyang giingnan, napagyapon kay feelings ni Gabriel. I know ex kaniya. Dugay na nitubag si Catherine, abigali na kog dili siya mutubag. Pagmingan siya, bilib ko sa kakalma ni Mary nga nangutana na ako. Kung kabalo lang siya nga nadakong lalis pa namong Gabriel ang about siya. Pagmingan si Catherine, Mary, in love pa ko sa uyab ni mo karon. Pero kabalo ko si sakit, dili na ako. Yatis. Medyo nasakitan ko sa tubag niya. Huwag misumpay siya. Nga kung kabalo lang ko, nga akong pagawa sa training center mo ay makaguba na mo. Wala na unta ko ni dayon. Confident kay ko nga sundan kong Gabriel pero gatuig na lang ko dito. Walay Gabriel nga ni sunod. Huwag ang masakit ana, pagbalik na ako dere, wala na ako siya naabdan. Nigawa siya dere kay iyahak ang gisundan. Sakit Mary, tinuod na. Nalipay ko pagkakitag balik ni Gabriel, pero mura gihapon ko gisampalong nga dili na pareha si Gabriel sa diha. Nana siya laing gusto. Tugay mi Mary pero wala ko niya gisundan. Pero ikaw nga dali ra kayo niya nakaila. Halos dili na siya mahimutang kung dili ka ka-reply bisag kausa. Ampingi siya Mary. Deserve niya ang tawong kaya siyang higugmaon sa taman. Ako pod may wala katingog. Lalumay. Abi ko sa drama ra mabasa ang mga niadto ba. Naman juday sa tinuod niya kinabuhi. Pagbalik na ako kay si Gabriel tuwa na sa entrance sa hall. Nagkodol ko siya sa motman ko nga nahigugmay. Hiyati na jud ni. Daningon si Gabriel, dugaya man nimo. Dan mitubag ko nga nakita ming Catherine. Nag-talking mi gamay. Danangutana siya, dayon unsa man. Mitubag ko nga ingon siya in love daw kayo kanako. Ug duro kog katawa. Dan mitubag si Gabriel nga confident man kayo ta madam. Dayon okay na ta. Gitutukan ako guys si Gabriel at kagwapo sa amaw para sayangan. Unang utan ako niya, anong nagbulag mo? Curious lang jud ko balag sakit dawaton pero tinuod jud nga bagay silang duha. Mitubag si Gabriel, Mary, bisag unsa pa mo kakomportable sa usag-usa kung dili jud kamo ang gihimo sa Ginoo para sa usag-usa. Dili jud kamo sa ulahi. Ahak tawhana, giapil naman si Lord. O ako siyang ipangutana, kunya, wala ka nagmahay nga wala mo nagdayon. Mitubag siya, nga sa una nagmahay, pero karon sakto ra po di ay nga nagbulag mi. Naaman di ay sa puton nga para sa kuwara. Ahak jog tawhana, kangisi tag-ahat. Ako siyang ipangutana, ngano ako man? Nikunot ang iyang agtang. Kung ingon siya ako man, dapat di ay lain. Yatis, gikilig akong ilok. Kung ako siyang gingnan, natubagag tarong ba? Umingon si Gabriel, kay ngano day madam, dili day pwede ikaw. Kulang pa jud ay Mary. Ug mitubag ko, nga dili man, nanobra nagali maong naglibog ko kung tinuod pa ba. Og bisag dugay-dugay na jud ni guys, dili jud ko makalimot sa iyang gisulti nako aning oras ha. Ingon siya, nga wala man unta ko'y gihimong butang para magduda ka. Nganong moabot pa man jud ta na. So kadi ay nangita og lain. Akong kinabuhi Mary na adring lugar.
Pero nakadesisyon ko nga muhawa kay kabalo ko nga dili jud ka mukuyog nako diri kung hangyoon ti ka nga diri magstay. Wala diri imong kinabuhi. Dili nimo kaya nga malagyo sa imuhang pamilya. Maong ako mo'y mo-adjust para natong duha. Kapila ka nawala. Kalit lang nga dili makontak. Agis akong kahadlok nga mawala na jud ka. Nakadesisyon ko nga magpa-assign sa inyo ha para mas makaduol ko nimo. Unsa pa may kulang di ay Mary. Ahak tawhana, wala ko katingog jud dayon. Seryoso man kayo ang Gabriel unya kay ako kataw unon manoon. Didto jud ko nakarealize sa tanang kabuang nako. Ako ra jud ay antaros aning relasyon namo. Ug tuod man nakailan ako iyang pamilya. Nalipay ko nga dawat ko nila para ni Gabriel. Ni uli ming malipayo ni Gabriel. Ngon pa kong ate, nganong mahadlok man ko sa past ni Gabriel nga ako may present niya ug hinaot iyang future. Then pagka December 2020, first birthday sa akong nephew. Naghikay migamay sa balay nilang ate. Among relatives from both sides ni Anto. Bisag ang akong ex to ako yung sa kong kasin ug ilahang anak. Ug dito na ako na-confirm na wala na jud ay ko'y feelings siya. Tinuod jud itong kanta nga I remember the boy but not the feelings anymore. Civil rami og tinagdan. Dili na po gusto magdumot sila. I am already happy and blessed to have Gabriel. Kaswerte ra sa kicks na ako nga naabot si Gabriel. Guwapo, lawas ug naay tarong trabaho. Garasya na jud kaayo ba. Pero dili jud kilikayan nga naatay mga paryenteng murag yawa. Naman jud naka-dare og sulti nako. Nga day Mary, kumusta naman ka? Naka-move on na ka? Malipayon naman silang Casey. Pertaining to my cousin nga gitraidor ko. Chismosa jud ti gulanga ay. Ulahi goro ni sa balita about namong Gabriel. Then ay miingon, nga naanam dunay uyab si Mary. Police po daw. Na, kanang police nga daghan man nagbabaye. Makaduhaan jud kaday. Lami asag paon lagi. Gabaan jud ko. Motong gipasagdang na lang nako siya ay. Dan mitubag ko, depende ra na sa tawot eh. Kaya ngano di ay imong bana pulis da ito, na mayiman gihapon. Nasuko manoon siya nako. Bahala siya oy. Akong ate kataw unon sa akong tubag. Ngano kung hilig siyag chismis, himog isyo eh. Abi guro niyag dili ko motubag nga best in recitation ko. Lami po biya sa pamati usahay ng makatubag ta. Nalit man og abot si Gabriel kay napa siya gitrabaho sa station. Dili pud ko mamugos kay trabaho man. Bantay lang dyan yung mga chismosaha inig mo abot na ning laki nako. Mga 11 kape na ay haniabot ang Gabriel. Ahak jud sa tao. Nakalimot guro siya nga children's party. Nag-black t-shirt ang amaw. Ahak, kalami sa mga bukton. Fit kayo siya ha. Napaydugahan nga gauna. Ang ahak kadalag cake, pasip-sip jud kayo. Gas shades pang amaw. Samot kalami. Amang mga bisita ang Gabriel mo gitanaw. Kisay dili nga late pa, mura pag model galakaw. Except sa gidalang cake ug motor-motor nga regalo. Gisiko ko ni ate nga tagbon si Gabriel pero wala ko nito. Baga na kayo nagnaong si Gabriel mong dili na kinahanglan nga tagbuon pa kay dili jud na maulaw mosulod. Akong brother-in-law mo ni tagbo. Kay feeling gwapo man jud ko, gahulat ra kong Gabriel nga modoon. Pagduol jud sa amaw, nihalog dayon ko eh. Mamatay jud sa kusuya ako mga chismosang paryente. Mag-fiesta ming tanan. For sure, mabuang na po na sila glibak later. Bahala na sila eh. Sumotong gitawag mi nilang mama para mag-picture-picture. Bira na ko ang Gabriel para makaapil. Nakita dyan ako siyang nawongan nalipay siya. Umiyan siya. Salamat love. Abi kog tama na pud kog tanaw ninyo. Nismal ra ko niya. Kadrama sa amaw.
Wala jud guro siya gi-expect nga i-appeal siya nako. Nakadumdum ka atong panahon nga gikansawan ko nila kay dapat naa daw tapad nako pag family picture me. And right now, I have Gabriel beside me. And I am happy. Dako kay ngisi ang kagwang while gahawid sa kong hawak. Mura jud og natukan. Si Gabriel nasagol sa tipok sa akong mga igagaw. Actually, napod mi upat kay agaw nga puro pulis so unom sila tanan sa pamilya and hopefully ikapito si Gabriel. Ila day silang tanan maong nagka-click dayon. Ako po kay giayog pangutana sa akong mga friends. Mga aha kayo. Pagsulti na ako unsay sinugdanan namong Gabriel, bergatla kayo. Taga mo istorya ko sigig paniyagit mong sige mig makasabaan. Hugyaw man syud kayo. Dayon bayot. Lami jud kayo na no. Bayot day among tawagan kay mga bayot nan migala. Kumitubag ko, unsa pamandi ay. Og duro na silag paniyagit. Dayon Dax. Mabuang ko sa mga pangutana jud. Actually, ako na lang mo'y dili paminyo. Abigal inamo nga ako mo'y kinaunhan magminyo pero kahugyaw sa panahon kay ako naman nooy naulahi. Ug mitubag ko, nga Dax bayot, solira pangagi. Kabuangan dyan ako ng mga friends nako, durog pangatawa o gipangkilig sila. Igo dyan mga hapon kay nanguli na mo mga bisita except adtong mga naglami pag-inom. Kauban ang Gabriel. Sige nagkatawa ang amaw. Malipayon man kayo. Akong friends kay nang uli na pod maong nitabang kunuhay na lang kog panghipos. Ubingon akong ate, nga nikalit man og kabutan be. Ahak jud kay ni akong ate. Mitubag ko, syempre. Then mingon akong ate, pa-impress. Mitubag ko, hilom oy, ug duro na siya katawa. Mga 8 kape na dito na humanog inom silang Gabriel. Nang kagwang murag iring na sa kahubog. Makatindog pa man pero murag matumba anytime. Mao nang gipakatulog na lang ni mama sa kwarto nako. Nakatrapo ko niya kay bahog ilimnon. Bahala gubog siya. Gipaili sa nako kay na. Biyaan jud siya nako. Sige ra bagtabi na about sa una namong kita. Nagkatawa lang ko kay ako may hubog atong panahon na. Unya karon kay nabali naman. Then mingon siya. May gali sa akong sakyanan ka ni tambay at tulog. Yawit sa hubog, giukasan na nako kay giigang ang amaw. Umitubag ko, nga mao may duol maong dito ko. Umitubag siya, nga sakto ra imong desisyon. Ayaw nagkalitog lakaw ha. Ayate, lisod, kayo ka pangitaon jud. Unang utana ko niya, imo day kong gipangita. Mitubag siya, nga wala. Ahak jud tawhana. Then mingon siya, ngabi man akog okay ra ka. Yate, wala man day ka ni uli. Hadlo ko kay basig na kidnap ka. May gali na kontak na ko imong ate. Ayaw na to himo ha. Kung mag-away ta, mubalhin ra ko sa pikas kwarto para dili sa ka makakita nako. Ahak jud tawhana. Gikilig man noon ko. Leche. Lami din yung hubgon kay honest man kayo. May gali dako-dako akong kama maong nagtapad ni. First time ni Gabriel nga makatulog sa mua ha. Ako biyay mosulong sila ha. Pagkadlawon gibati kauwag ni si Gabriel. Naulian og guro pod kay perte namang hikap-hikap. So ang ending jug-jugan sa kadlawong dako. Adlok pa ko nga madunggan mi sa pikas kwarto. Maong tinindugay na lang. Wala mi nakaselebrate og Christmas together ni Gabriel kay hang off kay New Year man. Bahinon manggod na sila sa first and second breaker. Nag-video call na lang mi ni Gabriel para murag naaragyapon siya. And during New Year, Gabriel was with us. My heart was so full that time. And pagka February 2021, actually guys, maong nagkiniat ug adto ni Gabriel last year sa training center kay birthday sa kagwa. So karon nga year na lang namo i-celebrate og sakto iyang birthday. Nag-sorry na ko ni Gabriel about adto. Iko ba na ko iyang birthday? Nag-move on pa ko. Since ganahan si Gabriel nga intimate dinner lang, so immediate family ra ang tuwa dito. Nagkiila naman pod na ko iyang family, so familiar na ko. Nahibulong pa ko that time kay naaman pod silang mama ug papa. Napagali akong ate ug brother-in-law and my nephew.
I asked Gabriel about it ug ang amaw gitubag kog family na gud daw may. Advance jud kayo tawhana. Super happy si Gabriel kay complete iyang family. Separated ba iyang parents. Naghatag og message ang family for him and lastly ako. Yate, dili ko prepared. Ambot unsa kato ako nayama basta sige ra magpangatawa sila. After sa akong speech, kunuhay ni Duol na si Gabriel nako. He kissed me in front of everyone and to my surprise, ahak kaayo tawhana. Niluhod man na siya. Ahak jud. Nag-propose ang kagwang. Wala ko kasagang sa drama niya. Wala gali ko kasabot sa kong gibate. Ahak jud tawhana. Kay wala na'y drama nga gihimo. Gidiretso kong ingon nga marry me, Mary. Kadumdum lang kog salida nilang Tony ug Alex. Dilunta ko muiya kay maotra ba jud ko muhila. Ahak tawhana. I said my yes to him. Dili na ko ni buhian tawhana. Kaswerte na nako. Na-engage ko atong gabi una pero gi-advance na ni Gabriel ang honeymoon. Mga 3 weeks naman na mo gihikay mo kasal. Kaya dali-dali jud me kayo. Pero 2 days before our wedding, nabuang na pud ko. Nagduha-duha kog pakasal ni Gabriel. Nablo ko nga basig dili siya nako matagan og anak. Daghan kog nadunggan nga magbulag kay walay anak. Basin ba og biyaan kong Gabriel pag minyo na me. Napraning kayo ko to the point kay gitawagan ako si Gabriel nga nag-iyak. Giiyak ra jud ko atong panahon na maong nakamata ko pagkakadlawon nga nagtapad na si Gabriel nako. Ipangutan ako niya, unsa may problema? Kalma ra kay siya nga nangutanan nako. Naunahan jud ko sa mga panghadlok nako. Wa ko siyang gingnan, kung pasig biyaan ko nimo ba inig dili ti ka matagan og anak. Na ako'y pikos. Gi-explain ako ni Gabriel akong sitwasyon. Naminaw ra jud siya nako. After sa kong drama, ni Ismael raman tawhana. Umingon siya, ngano di ay, anak di ay akong giapas nimo. Gipaanakan na ron di ka. Dili na lang ti ka pakaslan. Ahak jud tawhana. Mura ko gidunggab. Bitaw no, gabinugo jud kaayo ko. Huwag ko siyang gipangutana, unya kung dili ta magkaanak. Ito ba siya? Dili pod. Adapt prata o kung dili ka gusto, atong uslan atong mga pagumangkon. Daghang pamagilov. Ang importante, kuyog ta. Guys, siguro butaan kay ko sa kong past life maong yatagan ko og tawong pareha ni Gabriel. Dako akong pasalamat nga niabot siya nako. March 2021, gikasal ming Gabriel. Simple, intimate church wedding ang among kasal. Close and immediate family ra ang naa. It was my decision nga simple wedding. Ang importante, makasal ko sa tawong gihigugma ko o gihigugma ko. And during our vows, I cried. I was able to say my love to Gabriel in front of our family and to our Almighty Father. And I cried even more to Gabriel's vow. I really love this man so much. The ceremony was so solemn, just how we like it. It was also the first time for our family, especially our parents, to know how Gabriel and I meet each other. Naulaw ko sa kabuang na ako. Ahak si Gabriel kay giapil pa man dyan niya except sa mga kabuang na mo. And after the wedding, I am officially Mrs. Mary. Inignaay recitation, una jud ko matawagan kong alphabetical. And the honeymoon, kabalo na mo sa inahitabo. Kinahimo naman jud namo sige pero lahi ra jud di ay kung kasal jud mo. Naay extra something. Basta dili ko ka-explain. Dili gali ko ka-explain sa kalangan. Bitaw. Ang importante makagama nami anytime and anywhere.
And just last month, another blessing kay. Nasyutan na manday ko daan ni Gabriel wala pamigi kasal. I am 3 months pregnant. Irregular menstruation manggod ko maong abi ko glayag-layag ra. Naa na manday ko'y baby nga sulod. Haskang lipayan na mo. Bantog medyo nidako ko. Abi na kog nanambok ako. Wala manggod ko anang morning sickness. Si ate may unang nakabantay nga buros ko. Gikatawan pagali na ako siya. Medyo nidako manggod daw akong hips. Unexpectedly gihatag ni Lord among gipangayo siya. Umingon si Gabriel nga saktuha ra jud love nga gikasal dayon ta. Mitubago nga saktuha jud ni Moy. Umingon si Gabriel nga sakto jud kayo. Nara ba kay gisulti sa diha nga dili ka magminyo kung dili ka maburos? Maong giayo jud nako. Di boros naman ka. Ahak jud kayo ni si Gabriel. Walay ulaw bisag naa silang ate. And now, we are happily married ni Gabriel. With our baby coming in our way. And as I look back, I am so grateful that my ex broke my heart that time. Because her breakup lead me to my husband now. I'm so thankful nga nahubog ko og gakiniat og sakay sa loyo sa sakyanan. Kinsa gyud mag-expect nga ang tag-iya di ay sa sakyanan mo ay mabana na ako. Na broken hearted ko, naghubog, nakig-sex sa stranger na makakniya, nagkitagbalik sa kasal sa kong ate, nagkauyab, nag-imot-imot ko, nag-cold war me, na-disgrasya ko, nagbalik me, away-away para magtukhangay pagkahuman. Gikasal, o karon, nag-expect, nag-baby. Ubay-ubay naman din hitabo sa mo ni Gabriel. Maong magkatawa ko kung makunahon ako sa tanang kabuang namo. I know everything was so fast. But what I've learned from our love story is that it is not how long you've been together. It is always the love that you have for each other. It is not the profession. It is the person. Cheating is a choice. It is not based on your work or monthly income. If mag-cheat siya, mag-cheat dyan na siya bisag kinsa pa na siya. I don't know what tomorrow holds for us, but one thing is for sure. I will love Gabriel and our future children until forever. I just realized that everything that happened to me lead me to Gabriel. Bisag kapila pa ko nawala sa dalan, but still, Gabriel was able to find a way towards me. Unusual man jud among unang panagkita, but I will never regret it. Because at the end of the beginning, Gabriel was there. And I am forever thankful for that. To all the listeners, thank you for patiently waiting. I know most of you gikapuyog nilat sa update na ako, but still, you are listening up to now. Please, ayaw na mag-away. Please let us respect each confession kay gihaguan nag-type sa sender. This story was supposedly only about on how Gabriel and I meet. But as times goes by, I decided to share what really happened between our love story. To all the girls, especially the young ones, ayaw sa mo pagdali og pangita Gabriel. Unaha sa inyong modules. Maybe years from now, when you are ready, God will make a way for you to find your own Gabriel. I'm not encouraging everyone to do one-night stand or premarital sex. Always remember that each one of us has a unique love story. Ayaw mo intawon patakag patukhang. I-secure sa ang future ninyo. Ako akay nagsugod radyo do ginato. Mopoy story na ako. For those who are broken-hearted right now, that's okay. Remember when Moira said, para dumating yung bago, kailangan mo nang mawala nung dati.
Someone who deserves you will come for sure in God's perfect time. And girls, just a reminder, okay raman di ay magduda or magsalos, di lang pud nato palabian. Men have feelings too. Ask them right away. Because a man who truly loves you will never do things that will hurt you. To all the admins, thank you for letting me share our love story. Thank you for having this platform for us to express our feelings. And God bless everyone. P.S. I'm sorry if I can't give our social media accounts because of Gabriel's work. Honestly, Gabriel didn't know that I sent our love story here. I am planning to tell him and let him read this if ma-post na ang last part. Inout-delete to my high blood. And also sorry if dugay ko ka-update. Gabriel is limiting my screen time sa phone because of my pregnancy. Thank you everyone. Don't worry on God's perfect time. Thank you everyone. Don't worry. In God's perfect time, your Gabriel will surely come. Just keep on praying. Prayers really work. Love lots, Mary ni Gabriel.